everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Oh, wala. Nalanay ang kapusok. Nakabuhin ko. Salamat. Salamat ka nakabuhin ako sa kapusa ako. Nagtalikod ang nagbantay na ako. Dalian kong tangtang ang kapusa akong tail. Nakabuhin ako. Muikis ko din ang kapita. Samtang pa sila makabantay na ako. Nabadbad ko na ang kapusa ko, Tin. Mabarog na ko. Maghinay ko sa pagpalayo nila. Umudagan ko. Oh, anda. Nakita ko na nga may kamay nisiak sa tubig. Ilabay ko kining akong kwintas para maabli na ang portal. Yan nas kabakamot ang kwintas nga kalabira. Ilabay ko na kini. Aniya! Kinalabakitan ko si Corazon. Ug makuha ko gikan ni Alastor. Libuton ko ang tibok rason. Lamang makita ko sila. Niuyok ang yuta. Nawa na usap pa. Di mo karoon siya kong uwak. Sa ato pa. Doon na ko sa naimutangan ni Corazon. Corazon! Wa sila makamatikod nga nakaikes ko. Mudagan ko mayo. Kinahang na makapalayo ko din eh. Kung mapilkan ko, mangita ko kataguan. Nilampos ko! Nilampos ko! Naabdi na ang portal paingon sa among planeta. Madako na si Prinsesa Estia pagbalik sa among kalibutan. Si Rako Salim! Rako Salim! Animal! Ang bakudawang nako! Natug! Naghagok! Naghagok! Gisumbag tika buanga ka! Natug! Ganganga pa ng baba mo! Ay, nagatog di ay ko. Animal kigong dako! Naabli ko ng portal paingon sa atong gingarian, sa atong kalibutan. Magkapadayo na kita sa atong gibuhaton. Dadaan na si Prinsesa Estia! Oh, haling Astor. Nagsiga mo na imong mata nga ang sigaw ng daan. Ano sa mga? Hain si Prinsesa Estia! Nanuwa na siya sa iyang limutangan! Ug ang gapos! Na sa yuta! Hain si Prinsesa Estia, Rako Salim! Hala! Wala si Prinsesa Hestia siya na mutangan! Hain man di ay! Hain man di ay ka si Prinsesa Hestia! Hain man haling Astor! Ayang pangutan na banyaga! Ayaw ko kulatahan na Astor ay! Ato lang pagkita ko si Prinsesa Hestia! Atong dili manugo ng uga! Pangita, Estia! Pangita! O lagi ako pangitaon! Prinsesa Hestia! Naabdi na ang portal paingon sa among planeta. Apanuwa na kanako si Estia! Buisit! Dili ko mahunong sa pagdagan. Kaya nakasiguro ko nga nahibaw na gid sila nga. Wala ko sa akong naimutangan. Kinahang makagawas ko nini maong lasang. Tihog sa kauban ni Alastor. Dili! Kinahang paspasan ko ang akong pagdagan. Aron dili ko niya maabsen. Apit na ba mong ngit? Ginoo ko. Tabangi ko nga makagawas ko nining lasang nga akong naimutangan. Diyos ko! Ay, dairang! Parehas dyan tang masulob ron say. Kagikuyawan ko slakaw sa atong anak ngelaw. Mayon detag mo lampos ang atong anak hilaw day pagkuha atong Inday Corazon nga mao ang prinsesa sa Lemuria. Dali. Nga naman, apali ka. Hikap ka, Ang apali dami day. mo. Asam ta? Anak ko ng mga pali ay. Ugom. Tuan sa iba ka Ugom ka. Di lagi ka, kailangan na na. Ay. Say, dali na na. Ano sa man? Ugom lagi.
Magdagkot ang kandila, ay. Ah. Magampo tas Ginoo. Oh, alang sa kaluwasan sa lakaw sa atong anak hilaw. Ug mulampo siya sa pagdagbalik din ni Inday Corazon. Mag-ampo ta, day. Oh, say. Wa ka kailag ampo, say. Kaila, ay! Oh, lagi, salbahis. Kahibaw ako, ay! Kanang amahan mo, malakas mga langit, Oo, anak. kana. Maayo, kay naibaw ka. Dali na, say. Ngit-ngit na. Uwa ko kay baho ko ng sakit nga akong gisubay nga daan. Bahala na. Di na yung kumunog sa paglakaw. Ginoo. Tabangi ko, Ginoo. Ngit-ngit bang daan, Corazon? Oh, tingog ni Alastor. Hatagan ko ikaw ang iwag. Ano muhayag ang imong daan? Muhayag ang imong palibot. Kayo! Kalit na nito nga ang kayo sa balibot! Sa masunog ang lasang! Hayag ka! Dili ba? Alastor! Ikaw! Gusto kong mapalinaw ng Corazon. Gusto kong bumuyog ka kanako, gaway na katlamas. Oy, akong gusto, Corazon. Kung Prinsesa Steve, nadili ko ikaw mabun. Tungkol sa pagmagkahi, sa pagkagahi sa ibang uo. Pagkuyog ka na. Ayaw pagtuol na ako, Alastor! Dili ko makuyog ni mo! Ani ko sa kalibutan sa mga mortal! Tulungot kay mortal ko! Immortal ka, Corazon! Ang imong inahan, mao ang reyna sa Lemuria, si Ostara. Ug ang imong amahan, ang hari sa Lemuria. Kuyog ka na ako, Corazon. Kuyog! Hayag kayong palibot. Murag dunay dakong daob. Oh, si Corazon. Siya ka na. Dulog ko siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.